Mga kapuso, nakakita na ba mo og bike na gama sa Kawayan? Kung wala pa, dungantang ila-ilahon ang usa ka high school teacher sa Davao City nga nakamugna og bamboo bike. Aba, interesting. Siya, si Teacher Marlon Luces. It's a great morning, Sir Marlon, og welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, sir? Ay, may buntag. Okay lang po ko, sir. Sir, trending sa social media karon ang imong bike made of bamboo o Kawayan. Please share to us ngano nag-come up ka ani nga idea. Actually, nagsugod yun ang love na ko for bamboo or Kawayan is katong nakatry ko og bamboo bootcamp for carpentry. But before that, so katong time na nagka-pandemic, nagtry ko buhat og bisag unsa kasagaran ato mga hardwood akong gipanggamit. Pero later on, na-realize na ko nga murag sayang man puding mga kahoy kung atong sige gamiton. So sa akong paghimo sa mga craft na ko leading to bamboo bike, una-una ko og alternative, which is morning nakita na ko karon ang use sa bamboo. Believe po ko sa imong creativity, sir. Kay kinsa ba ang magtuo nga ang Kawayan pwede day mahimong bike? Apan, unsa di ay ang nakita nimo nga characteristics sa bamboo, sir, nga nahimo nimong basihan aron himuon kining materyales sa pagbuhat og bike? Actually, kung tanawon gud nato ang characteristics sa bamboo as compared to steel or carbon fiber nga ginagamit karon sa mga bike, dili siya ingana unta ka kanang in terms sa strength kaligon. Apan kung kabalo ka sa sikreto ana, makompare na nimo ang strength sa Kawayan kung kabalo ka sa sikreto, and that secret can be found sa treatment nga atong ginabuhat. Interested ko makabalo sa imong sikreto, sir. Pwede ba nimo i-share sa amua paunsa kini pagbuhat? So ang paghimo sa bamboo bike dili sa ingon kanang ingana kadali or paspas, kay step by step do na siya. So gikan sa pagharvest sa Kawayan, dapat kabalupod ka kung pila na ang edad sa Kawayan. Kay dili man tanan Kawayan ngay mo makita, pwede siya magamit. So ang Kawayan lang nga pwede natong magamit, which is kung kabalo ka sa iyang edad, makita man gud na siya sa iyang kuan. Kung naa na kay kahibalo, makabalo ka sa iyang sa skin sa Kawayan diha nimo ma-determine, or sa iyang sanga. Kung ang sanga niya is makita nimo nga good for harvest na siya, meaning 3 to 4 years dapat nimo siya i-harvest. So that is preparation. Now after ana, napay ginatawag nga treatment. Dari sa bamboo na to, ang akong gifollow is torch and wipe. Because it is number 1 economical, number 2 is kanang paspas yung proseso. It's because kung gamito nimo tong soaking method, it will take you like minimum of 14 days. So, dili siya nga na nga paspas ang proseso. So, dapat na kay pasensya din eh. So, preparation first sa materials, sa raw materials. Dili manggun na to, mag-shortcut manggun to sa method. Walay treatment mahitabo. Katong gina-mention ako nga strength nga itong gina-desire for bamboo bike making, dili na siya mahimong comparable sa steel or carbon fiber pag naatay proseso nga i-skip. So, ang sikreto din ha, isang treatment method na ginahimo nato sa atong Kawayan. Wow, grabe gyud ang imong dedikasyon og pasensya na gipuhunan ani sir, no? Pero bisan pa sa kakuti sa preparasyon, unsa ang nahimo nimong rason o motivation aron ipadayon ang pagmugna niini? So, ang reason nga nung in spite of the tedious nga process, murag grabe nga proseso, number one is ang pinaka-motivation gud nako ani isa akong anak. Kay although na ako'y bike, nakahang ako mga bikes, pero katong mga typical or mga ordinary bikes, no, mountain bikes, kita na ako nga nakahang sa it's because na yung mga parts ng mga kuana kanang medyo nasira na. Samtang nag-istorya akong anak nga pa ako mga barkada sa village, nagsige daw og biking as a form of exercise. So instead of buying, murag mas nindot siguro nga mag-create ko og bike nga out of Kawayan. And in terms sa cost, baba gyud ang cost sa Kawayan. Although ang process niya is dili siya ingon ing anak ka sayon, pero fulfilling pud sa parts sa maker or sa builder. Nakahatag pud og satisfaction, it's because kaning project not for myself but for my son nga at least na siya magamit nga unique nga affordable. Great to know that, sir, no? Apan, interesado ko unsa ang reaction sa imuhang anak pagkakita sa bamboo bike. Actually, before nga feeling katong nahatag na nako or napakita na nako ang bike, before ana, daghan siyang mga apprehensions or kanang mga duda ba nga, ala pa, kanang mag-work ba? Kay dati, while I was building the bike,
murag kuan gyud siya, murag nagyud diha ang iyang pagduha-duha nga pwede ba ni siya. Now after nga nadawat niya ang bike, na try niya nga very smooth siya driban, very happy gyud siya nga nakadawat siya atong bike, kay head turner gyud siya, bisag asa sa mo kuan magtuyok-tuyok sa village, mura siya nahimo nga conversation piece. So as a builder, nalipay pod ko, kay nalipay pod ang akong anak nga nakadawat atong murag a sort of gift na ko sa iya. Very unique man gud kayo ang bike, so daghan kay nag-appreciate nga mga barkada o mga tao po sa among palibot. Although, nag-mention lang po sa iya nga ayaw lang ipatapok ang bike kaya napatakaroon sa pandemic. It's a very unique and one of a kind gyud nga regalo ang bamboo bike, sir. Kung ako po ang makadawat, I will surely treasure it. Pero sir, karon unsa ang imuhang gina-envision para aning bamboo bike? Ako ang gina-envision ani is, kato number one gyud katong para sa mga nasa prisuhan nga alternative way of kanang livelihood nila para maka-augment pod, not only for themselves but also for their families. It's not only for kanang limited number of people. Gusto na ko nga mahimo na siya o kanang lifestyle para sa tanan nga ma-appreciate siya not only for its kanang uniqueness but also for its strength, no? If you have the right mindset, if you have the right process, the technique, I think everyone can do it, not only for kanang lingaw-lingaw purposes but also for livelihood. Nindot kay mong plano, sir, o ginasuportahan ka na mo, Ana. Dagang salamat sa paghatag og impormasyon kabahin sa Bamboo Bike, Sir Marlon. Amping always. Dagang salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV.